mga katauhan niining atong probinsya sa Davao Oriental. Kini ang inyong kasamtangan nga Provincial Administrator, Kaka Benji Bulaong. Kinasingkasing nga mupaabot sa akong pagbati diha kaninyo ug usa ka tulokibon nga Pasko ug puno sa grasya nga bag-ong tuig. Taliwa niining atong nasinati nga pandemya karon. Kita nagapadayon sa atong mga paningkamot sa matag-adlaw nga pakigbisog subay sa mga angayan nga buhaton aron mamahimo kitang luwas. Hilabi na nining panahon sa pagsulay. Dili nato itugot nga kining pagsulay maoy mamahimong babag sa atong pagsaulog sa Pasko, sa atong pagpasalamat kaniya nga nahimugso aron sa pagluwas kanato. Isalig nato ang tanan ngadto kaniya kay bisan kanus-a pa man, dili ug dili kita niya pasagdan. Maghiusa kita aron nga magmalig-on ug magmadaugon kita batok ni ining mga hagit sa panahon. Sa makausapa, kini ang inyong Kaka Benji Bulaong, ang inyong kauban kanunay sa hisgotan ng kalinaw ug kalambuan niining atong panggamhanan sa Davao Oriental. Mupaabot ug usa ka mainiton nga pagbati kaninyong tanan. Merry Christmas and a Happy New Year!